Ang gaong tubag sa Ginoong Hesus sa nagigwaos nga kahimtang sa nagbitayng kriminal didto sa krus. Mga pulong nga naghatag og paglaom ug kasiguruan sa usa ka kriminal nga sa dugayng panahon gihikawan sa kasanetian sa kalipay, kalinaw ug kagawasan. Tungod kay gigawngan sa tawhanong kahuyangan, hinungdan nga nahitumpawak sa selda sa kaalautan, bunga sa kangilad sa kasaypanan o kasalanan. Si Obispo Raul Dael sa Diocese sa Tandag, pari pa siya kaniadto sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, nagmisa sa City Jail ningon, ang kalainan ninyo nga naa sa sulod sa selda ug kami nga naa sa gawas, mao nga kamo nadakpan apan kami wala nasakpan. Mahimo nga kini sabto nato nga komedya, apan kun ato bayang palawman ug pamalandungan, nagtangag di kini og tipaka sa kamatuoran nga sa mata sa kahitasan kitang tanan baya adunay kasaypanan ug kasalanan. Tinuod kadaghanan nato wala magpuyo sa selda sa prisuhan, apan unsa bay dakong kalainan nato kanila nga sa balaod gisentensyahan kun kita dili malipayon, dili malinawon, gitulisok sa tanlag o konsensya ug dili gawas nun. Tungod kay sa laing bahin na priso usab kita sa atong pagkadautan, tungod sa atong mga nagkadaiyang hulagway sa kasalanan. Mahimo baya kaayo nga sa mata sa katilingban kita gawas nun nga tanawon, apan di ay sa kinahiladman sa atong kaugalingon na pusasan in taon ang atong kasing-kasing ug salabutan, gigawngan sa atong kaugalingong kasalanan ug kadautan. Gipusasan kita sa atong garbo o kamapahitason. Gihuktan kita sa atong kalag o kalawayan. Gigapos kita sa atong kasina. Gibanganan kita sa atong kalaog o kadawo. Gikadinahan kita sa atong kasuko, pagdumot ug kasilag. Gihigtan kita sa atong katapol o walay pagpakabana, o gituok kita sa atong kahangol. Wala tuod kita nagpuyo sa selda sa mga prisuhan, apan kita dili gawas nun. Kay gipusasan man kita ning nagkadaiyang hulagway sa atong kasalanan ug kadautan. Daghang mga higayon nga kita nangandoy nga unta makalingkawas sa mga nagkadaiyang gapos sa atong kasalanan ug kadautan. Nanumpa kita sa atong kaugalingon, tingali sa atong mga pamilya, sa atong mga higala, ug labaw sa tanan sa Ginoo, nga atong talikdan ang kangilad sa pagpakasala. May mga higayon nga nihimo kita og mga lakang nga biyaan ang atong pagkamasalaypon, pero makadaghan usab nga higayon nga kita gigawngan sa atong pagkatawhanon ug pagkamasalaypon. Nahimo kitang pakyas sa atong pagpaningkamot nga makalingkawas sa selda sa kasalanan. Sa tawhanong kusog dili nato mabuntog, kapoy makaluya kita makapangutana. Aduna pa ba'y paglaom? Kinsa ba'y makabadbad kanato niining mga gapos sa kasalanan? Kinsa ba'y makapalingkawas kanato nining maong klase sa prisuhan? Sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso, uban kanako. Bisan pa sa nakadaiyang gapos nga atong nahiaguman, dili paulahi ang tanan. Kunang sala mas gamhanan pa kay kanato,
Ang gugma sa Ginoo kanato mas labaw pagkagamahanan kaysa sa mga gapos sa atong kasalanan. Bisan pa sa atong pagkamasalaypon, ang Ginoo malaumon gihapon ug nangandoy nga kita mahiuban kaniya sa paraiso. Ang Ginoo mapadayunon nga nagatiman kanato dili tungod sa bisan unsang rason, kundili tungod sa usa lamang ka rason nga kita iyang gihigugma. God loves us because He loves us. Ug wala nay laing rason pa. Sama sa maong kriminal nga uban ni Jesus dito sa krus, ayaw kaulaw sa pagtuaw ngadto sa Ginoo. Jesus, hinumdumi intawon ako kun maghari ka na. No matter who we are, God loves us and we are worth saving. Bisan patuod ug unsa ang imong pagkaikaw, dili kaniya usikan. Luwason gihapon ka ni Jesus. Sultihan ko ikaw. Karong adlawa adto ka sa paraiso, uban ka nako. Kini nga mga pulong maghatag unta kanato sa kadasig ug sa paglawom nga kita kabadbaran gihapon sa nagkadaiyang gapos sa atong kasalanan ug kadautan. Sangpit sa Ginoo, gunit sa Ginoo, bisan unsay mahitabo. Sama sa may nulsulon nga kriminal nga ana sa kiliran ni Jesus, kita usab ana sa iyang kiliran ug sa samang pagkaagi, kita usab iyang gikaluyan ug tabangan. Nasa tao ang gawa, nasa Dios ang awa. Ang dili mahimo sa tao, mabuhat sa Ginoo. Ang mga pulong ni Jesus, sultihan ko ikaw. Karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Mag-umol unta sa atong mga kasing-kasing nga mamahimo kitang mainulsulon ug mapaubsanon. Kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Mahitabo man nga may kalimot ang usa ka inahan sa iyang anak nga gikan sa iyang sabakan. Ang Ginoo dili gayud. Tungod kay ang atong pangalan gikulit ang daan sa iyang palad. Wala pa gani kita nahitusok sa taguangkan sa atong inahan. Ang Ginoo dili gayon mahitabo nga motalikod kanato. Kay wala siya moani aron pagsilot, kundili aron pagluwas natong mga masalaypon. Siya mingon, kun kamo nga mga dautan muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Mateo kapitulo 7 versikulo 11. Busa, sultihan ko ikaw. Karong adlawa adto ka sa paraiso, uban ka nako. Si Jesus Ginoo sa kalinaw ug dili sa kagubot. Ginoo sa kasadya ug dili sa kasubo. Ginoo sa kagawasan ug dili sa kaulipnan. Ginoo sa kabaguhan ug kaayuhan ug dili sa kadautan. Ginoo sa gugma, kaluoy ug pasaylo. Andam siya nga mobuhat kanato pag-usab sa atong pagkamaugayod. Sumala kung unsa kita sa sinugdan sa pagbuhat niya sa kalibutan. Kalipay niya nga kita mahibalik sa atong pagkakita. Sumala gayon sa iyang ulagway ug kasamahan. Siya malaumon nga kita mahuban niya sa paraiso. Sultihan ko ikaw. Karong adlawa adto ka sa paraiso, uban ka nako. Kalipay ba usab nimo nga may uban sa atong Ginoong Hesukristo? Nangandoy ka ba
sa paraiso uban sa atong Ginoo.